Ilan gusto niyo, pre? 500. 500? Sige, game, puro ka. Sige. Agoy! Tora! Pa! Tapling! Bakante ng bago niya, oh. Iandam na rin 500. Patay ka ron. Tora! Sulod yun! 500! Oh, dito. Kuha ini 500 ko. 500? Buang! Maningil ka na kung 500 niya. Nabago ka na kung tumiagig 500. Kabuang sakto rin eh. Quits na ta. Ang bata, ano wala gili yapon ni sulod yan eh. Narinig tambay ni Redes. Biyaran ni Day. So, ako sa vlog pag-eskwila. Din na ng... Wala gay. Gipabalunan na ako og sa kalibo. Di na nabay ka paingon. Sayang nilaman ka na yung pabalo na yung anak diay. Tara na. Tatuton. Tara na 1,000. Kung ko mo yun eh. Kuha ko na ako na kay balo na ng anak na ko. Balo na naglingo. Napili na ako nag 9 balls mo ng ako na ne. Wala na ako nagipalakaw pa kuha ron, pabilyaron. Palakaw na ako na pa eskwelahon. Ano na? Ako bin eh. Kuha bin eh. Oh, isa ni makuha ni mo dula ikog 9 balls. Dula ik 9 balls maro ka ajuka. Ano na kayo magkag maro ko? Ngantawa na imong tapite nimo. Oh. Now, muliko mo ng bula. Kabuang. Sige, dula ta. Aro mailan na itong maro magiging ko or dili. Sige! Dula ta. Tay maro ko ikadson na daong ko lang. Boss, ikaw dula boss. Para magamit na ko ang tiriret. Basic another man. Wait, kabalo ba ikaw ang dula? Kabalo sa boss. Burday. Kabalo biyak. Nakadula na kasulay. Dula na pod. Kadaog. Oh, daw boy. Say kontra ni mong garang gay-gahe. Si Efren. Katong sikat? Oh, Nakontra ni mo? hindi na ko to. Pili ni mo? Oh. Okay, pili. Pero wag apoy salig mo. Pero sulayan. 1,000. Kuan. Nakadesisyon na mo sa inyong kapildihan? Kanay. Kadesisyon na na. Sige. Super. Natawa po na ako ng barok ng kauban ni mo. Oh? Mura ganig di ka daw kong tako? Ha? Napay height. Mura ka taas pa'y tako? Kabalo kong nahiubos ka noy. Pero gamita ra nag-inspirasyon. Linganti na po na ako. Game. Sige game. Partida. Ikaw po? Sige. Dek, magaburak, magatiriret. Kuyawang bata ka. Hindi na. Ay. Burak man. Dala paligaw. That's grabe oh. Maayo mo preparar. Sarang din yung tawa. Siyempre, tulid man, di na sulod. Chamba na to, chamba. Patirahan na gusog, di ba kasunod ba na? Uy, tiririt. Sabi na. Chamba? Dito chamba. Chamba ja. Dikit na kayo ng bulaman o gatiriret. Abuang, guro na. Buang. Nawa kung saan pagguro timbula sa buang. Kaya ginulaan sa buang gatiriret pag-arya. Partida na eh. Giluwa to city oh. Wala ginawa. Mayuwag ito ka na, uy. Mayuwag kayo, tay. O, nag-imay. May sana, ikaw kayong sulod. Asan? Tawsan, uy. Ako ano eh. Ako ano eh, kay gipabalo na ako ni anong anak ako.